Unsa may mensahe sa sambingay sa mga trabahante sa parasan? Pinaagi ning sambingay, kita gipahimangnuan ni Jesus nga sa pagpangalagad dili kita angay magkwinta sa kadugayon sa atong pagtrabaho ug sa kadako sa atong nahimo. Ang tanan, grasya sa Dios. Bisan gani ang atong kadasig sa pag-alagad tinuklod man sa grasya. Busa, dili kita angay manghambog ug manukot og ganti sa atong kahago. Ang Dios makamaong magpatigayon sa tanan nga nahigugma kaniya. Dili kita angay masina sa grasya sa ubang mga tawo tungod kay sila ato mang mga igsuon diha kang Kristo. Ang ilang kadaugan ato nga kadaugan ug ang ilang kalipay ato usab nga kalipay. Igo na para kanato ang kamatuoran nga kitang tanan gipahiluna sa kahitas-an. Pagbasa gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya, ang tanang mga tawo sa Sikem ug sa Betmilo nagtigom ug nangadto sa sagradong tugas sa Sikem ug didto gihimo nilang hari si Abimelek. Pagkadungog niini ni Jotam, miadto ug mitindog siya sa tumoy sa bukid sa Gerizim ug misinggit kanila. Pamati kamo kanako mga mulukyo sa Sikem ug pamation unta kamo sa Dios. Kaniadto ang mga kahoy nangadto aron pagpilig hari alang kanila. Giingnan nila ang kahoyng olibo. Harii kami, ug mitubag ang olibo. Talikdan ko ba ang akong lana nga gigamit sa pagpasidungog sa mga Dios ug sa mga tawo aron lamang sa pagmando kaninyo? Unya ang mga kahoy miingon sa kahoyng igera. Harii kami. Apan mitubag ang igera. Talikdan ko ba ang matamis kong bunga aron lamang sa pagmando kaninyo? Busa ang mga kahoy miingon sa ubas. Dali ngari ug harii kami. Apan mitubag ang ubas. Talikdan ko ba ang akong bino nga naglipay sa mga Dios ug sa mga tawo aron lamang sa paghari kaninyo? Unya ang tanang kahoy miingon sa sampinit. Dali ngari ug harii kami. Mitubag ang sampinit. Kun buot gayud kamong pahari kanako, ngari kamo og pasilong sa akong landong. Kun dili kamo, mugula ang kalayo gikan sa sampinit ug sunugon ang mga sidro sa Libanon. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ginoo, ang imong kusog naghatag og kalipay sa hari. O Ginoo, sa imong kusog ang hari nalipay. Sa imong kadaugan nagsadya siya pag-ayo. Gihatagan mo siya sa gipangandoy sa iyang kasing-kasing, wala mo siya did-i sa tinguha sa iyang mga ngabil. Ginoo, ang imong kusog naghatag og kalipay sa hari. Kay gidawat mo siya uban sa daghang panalangin, gibutangan mo ang iyang ulo og purong-purong sa lubos nga bulawan. Nangayo siya kanimo sa kinabuhi, gihatagan mo siya sa hataas nga mga adlaw hangtod sa kahangturan. Ginoo, ang imong kusog naghatag og kalipay sa hari. Dako ang iyang himaya diha sa imong kadaugan, kahalangdon ug kasanag imong gituga kaniya. Kay imo siyang gihimo nga usa ka panalangin sa kahangturan, gilipay mo siya sa kalipay sa imong atubangan.
Ginoo, ang imong kusog naghatag og kalipay sa hari. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus misugilo ni ining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tawo nga iyang patrabahoon. Miuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw ug gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkaalas 9, miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat, busa miingon siya kanila. Trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamog hustong suhol. Ug nangadto sila. Unya sa pagkaalas 12 ug sa pagkaalas 3, mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadto mo alas 5 nga miadto siya sa merkado ug didto nakakita siya laing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, "Nganong giusikan man ninyo ang tibuok adlaw?" Sila nanubag, "Kay wala may mipatrabaho kanamo." Ug miingon siya kanila, "Kun mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan." Sa pagkasawumsum na, ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, "Tawga ang mga mamumuo ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho." Ang mga tawo nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagduol na sa mga tawo nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usag-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagutbot sila batok sa agalon. Miingon sila, "Kining mga tawhana nga ulahi mong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibuok adlaw ug napagba sa kainit. Apan bisan pa niini, imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo." Ang agalon mitubag sa usa kanila, "Migo pamati, wala ako manglimbong kanimo, kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon, dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Maoy akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho, hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba di ay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? O nasina ka ba hinuon kay ako manggihatagon man?" O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Busa kadtong naulahi mahiuna, ug kadtong nahiuna maulahi." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.